adlaw kaniyong tanan nga mga suging tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Luna. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, alihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, kung alam mo lang. Di tayo pa. Day, ini ko man sa klase ba? Manglaag ta? Ha? Asa man ta? Laroy-laroy lang gud sa merkado gud. Daghan maglain-lain nga klase nga palitonon sa merkado. Unya mo ko'y kwarta? Ha, ayaw ka bala ka. Ako'y bahala. Ha? Hawa man ni kwartahay atong pagpanglaag gud. Hi, Migo. Uy, nabalik lagi kami ka. Huwag na lagi kauban. Oo. Ana, man ka nga ilibre ko yung usa ka sapatos din eh. Basta na ako'y gwapang amiga nga ipaila-ila ni mo, di ba? Huy, kuya wagod mo. Imo kong gibaligya din eh. Uy, tay. Ko ba? Ila ka mong good. Ayaw ka bala ka. Naasa lagi kay imo ron. Dali naman yung chacharan si kuya ko. Ako day si James. Luna pa di ay ko. Amiga na ha, Luna? Abi na ko, di ka makikita na ko. Nga, di ka uban ng imong amiga. Ano dili man? Wa magkakaibuhaton nga daotan nako. Uy, dautan good. Kung na pa ko'y plano, di ko makikita ni mo din sa daghang tao. Mo bitaw ni sugot sad ko nga makikita nimo. Guys, kuila pa ka no? Oh, James. Ikaw? Paano eh? Niundang ko kay itabang na ko ining negosyo sa akong iyaan nga okay-okay. Mao di ay. Una. Kung manguyab ko nimo, doon ako'y chance. James. Bitaw, Luna. So, una pa lang akong pagkakita nimo. Nakagusto na dahin ko nimo. Nabukoy chance. James. Ang tinuod, nagagusto sad ko nimo. Tinuod? So, kita na? Oh, James. Yes! Thank you, Luna. Salamat kayo. Nganong kitaman ko nimo dinhi? Ngayon, day. Uyab na. Pero James, Ay, look. Natural naman yung buhaton sa mga patanunon. unyag bumabtos ko. Sanay lang ko na ako. Dali na. Huy. Gihugas naman ko na nimo mo sinina. Ikaw ang akong sunudubuhan. Sige na. James! Ginoo ko. Delay na kay ko sa kong period. Magpiti ko. Ginoo ko. Positive. Sultihan ako si James, Annie. Oh, mga tubang ko sa mong ginikanan. Tinuod ka? Paano tayo mahimo? Naanam na. Mabdos ka? Oo, ma. Pastilan ni mo, Luna. Huwag yung ka makapaabot. College naman unta ka. Sorry pa. Giguba lang yun mo yung maayong kaugmaon. Onya, unsa may plano nato inito? Kining lalaki mo ipangutan-o nato. Kining nakapamabdos niya. Sir, ma'am. Mauy akong plano nga mag-iipon lang ko naming Luna. Namo ko'y trabaho. Makasuportar ako niya og sa among anak. Nagamoy bahala. Total, dako naman niya mong anak. Bahala na ni siya sa iyang kinabuhi. Kaya iya man yung tinuyuan. Pa. Okay ra ka ning atong ipuyan, day? Okay ra tong uy. Sakto ra ni nato. Sige lang, day. Maningkamot kog maayo para nimo ug sa umaabot ang anak. Mao ning imong ihatag nako. Maura. Maura min dawat ako. Unsa? Kagamay god.
Sige, reklamo eh. Ikitrabaho dito ko. Ikamador ba di mo? James! Budgeton ko lang kayo maayo ng gihatag ng kwarta ni James na ko. Ano makapaigo pa niyang sunod si Mana. Oy, Luna! Ikaw magkuti ay ni. Oh, Ay, tiya kong James. Tag-iya sa okay-okayan ba? ay, o di ay. Amin ko, tiya. Nangunay na di karon sa imong okay-okay din sa merkado, tiya? Oh, oo. Unsaon man nga nauntay pag umangko nako, ay nagkabadlungon naman. Dili naman ta kasalig hinoon. Si James, tiya? Ikinsa pa man di ay. Karon pa ko nahibaw nga manghatag man din na siyang mga ukay-ukay sa mga estudyanteng babae nga mangukay sa akong ukay-ukayan. Basta iya lang mataypan ang babae. Kadaga naman din na niya buhata. Unsa, tiya? Mauna gini mong binuhatan sukad sa una. Ayop ka! Niuntang ko anak eh. Karon na lang! Kay gitaktak man kasi mong iyaan. Mauna yung gamay na laki kang ginatagan ako. Lunat day. Sa iluwal ko day. Di na ko usab. Day mo hangyon ko. Gusto na kong mag-usab sa akong kinabuhi. Mubalik ako sa akong gitrabahoan sa una. Unsa? Day, mas makatigom ko dito. Mas mahatag na ko ninyo ang panginahanglan ni Inday. James, Mao, sige na, day, please. Tugti ko nga mo at Mindanao. Day, amping mo din niya. Ay kabala ka. Inig-unang sweldo na ko. Magpadaanin ko ni mo. Salamat, Dong. Amping dito, ha? Amping sa mo din eh. Day, nagpadaan na kong kwarta ni mo. Itanlaon niya ko ha. Isend ako ni mo ang code. Okay, Dong. Salamat. Sige day, kay budyuti na po balik. Sige, Dong. Amping diha. Bye day. Bye, Dong. Mayo na unta ko na. Mauna gini ang padayon nga kausaban ni James. Tila naman kabungan nga. Uwa na magpadadan si James na ako. Unsa naman kinahitabo niya? Uwa na sa tiya mo kontak na ako. Bisag, mangumusta man lang siyang anak. Kontakon ako yung igsoon dito sa Mindanao. Magbakisayod ko. Ate, ako pa ni mo no? Galim din na lang ng ako maguwang. Kay luoy kaayo ka te. Kung padayon pa kang maghandom niya. Unsa? Kaya nga naman di ay, day. Na may kikapuyo si Manoy din ni te. O mapdo sa sad ang babae. Unsa? Kay tagal na rin pala. Kay tagal na rin. Hangtod ron, wa gyud James ka nagparamdam nako. Bisag mangumusta man lang siyang anak. Wa na sa gumulaom. Nasakitan ko dili para sa akong kaugalingon, kung dili para sa akong anak. Nga murag yung way pagbati ang amahan niya. Pero bisan pa man, kung maabot ng gani ang panahon nga magparamdam siya og balik, dili na nako idaw sa akong anak pananglit ganahan siya makakita siyang amahan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga kalang kaagi ni Luna nga taga Gunob, Lapu-Lapu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan kung alam mo lang.